Okay, masugod to. Ang nagyubanan ang auntie ana, ang auntie Ted, auntie Mer. Kay ning ito sa ROD. Kay diyang gikuhang diyang title. Sagikan mi sa ROD, ning dito mi sa City Hall kay nagbayad og tax sa kang auntie. Anja. Sa pagkahuman na po na sa City Hall na doon na po mi sa Dao Terminal kay ning palit na lang mig sudan kay udto naman gipanggutom na kaadyo mi. Parang naghanap tayo. Tayo mga lukot. Gusto. Uban pa. Nagkalain-lain. Dapat ikwenta, ante. Antara, ah. Gagalkyo ka na. Gasunod ng galkyo. Ah, 50. Ang isa ka? Slice. dalar. Di ko takanjo, ano eh. Isa 40 na lang iwa. 35 lang. 35. 45. Ah, okay. Kaya na pag may sa prutasan, yung hapit agang auntie, kay mo palit sa prutas. Para panghimagas, ini humag pa ni Udto. Ang nakita din nga arang diyang daghanang mga prutas, labi na ning pakwan. Dagang mga mangga, nga grabing mga luto nga o kapadya sa ug niya usab sila yung kinadaghanan kadtong mga saging. Di balita. Ante, di balitag saging ante oy, di ba kanay malaka? Karon aniya na sab kami ning agi dinhing na maligja og arang daghanang saging kay tabo man rong adlaw kay uy bisman. Ay di palitang daghanang saging. Unay mga gulay nga arang ka mga presko kaadyo. Ug napod sila sa yuti nga grabing baratuha. Tag-15 ang kilo. Palita ang mga gulay karon diri. Ang daghana nagkalain-lain ang klase. Hi guys! Okay na. Kung karon na humana gagid mi sa among mga lakaw na mauli na kami. Kaya ano man iudto na mi kay gipang gutom na did kaadyo mi. Ug insakto pud sa pagkatataog ni nga abot ang igagaw nga si Joby. Kung nagda si Jaog kinalamian kaadyo nga biko ug cinta ug puto. Ug maora to guys. Daghang salamat kaning tanan. Ug kanyo po sa pag-subscribe sa akong channel.